Niya din si Tibib Obial, Pastor Good PM, nguta na lang ko, Pastor ngano nga sandiman magsimba ang ubang Kristiyan unsa ilang gibasihan. Okay? Ang ilang gibasihan igsuon kining pagkabanhaw ni Jesus Christ. Okay? So, actually ingani dili ebidensya tungod kay si Kristo nabanhaw sa unang adlaw sa semana, mauna na ang adlaw ipagpahulay. Mauna na ang unang adlaw nga igsisimba. Actually, usbon na sad nako sa pagsulti kay ako man ang gideklarar ni kaniadto. Walora ka bersikulo naghisgot og unang adlaw sa semana og walay usa niining walora ka bersikulo nagisugo ang Kristohanon sa pagbantay, sa pagbalaan, sa pagpahulay, o bisan ig-adlaw nga igsisimba nga hulip or puli sa adlaw igpapahulay, wala tay mabasa niya na. Nganong adunay 8 ka bersikulo nga mahitungod sa unang adlaw sa semana, tungod kay niyanang adlaw gihisgutan ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Mateo 28, versikulo 1, laktod sa 9, adlaw kato nga Domingo o unang adlaw nabanhaw si Kristo. Marcos 16:1, adlaw kato nga Domingo unang adlaw sa semana nabanhaw si Kristo. Kay imo makita synoptic gospel Matthew, Mark, Luke, John, pareha na sila og content igsuon, no? Majority niya na maumaog content. Now, pag-abot diha sa Lucas 24, versikulo 1, naghisgot na sa pagkabanhaw ni Jesus Christ sa unang adlaw sa semana. Gani kung imong basayon Mateo, Marcos, Lucas, wala maghisgot nga balaan ng adlaw. Naghisgot lang si Kristo na banhaw ni anang adlaw. O dito, nakaadto sila Maria, nakaadto mga apostoles, sa unang adlaw sa semana, dito sa minteryo, dili sa simbahan. Okay? Nakaroon, pag-abot na sa dimo din sa Juan 19, o abot na sa Buhat Kapitulo 20, unang Korinto 16, wa maghisgot nga kanang adlaw balaan. Wa maghisgot nga kanang adlaw pahulayan. Wa maghisgot nga kanang adlaw igsimba nga puli sa adlaw ipagpahulay. Wa tay mabasa niya na igsuon. Ug wala say mabasa nga gisugo na. Okay? Di para sa adlaw ipagpahulay ba? Unom ka adlaw, magbuhat ka, buhaton ni mo talang buluhaton, apan sa ikapito mo pahulay ka, gikan sa dalang mong mga buhat, mismo imong anak na lalaki, imong anak nga babae, imong kahuyupan, imong sulugon nga lalaki, sulugon nga babae. Mo nagingon sa Exodus Kapitulo 20, 8 nga 11. Unsay katarungan, tungod kay gibuhat sa Dios ang mga langit ug mga yuta, ug ang Dios nagpahulay. So imo makita mo kutlo sa Genesis Kapitulo 20. Now, pag-abot yan ang unang adlaw sa semana, asa man ang sugo? To prove to you, mga pinangga, nga dili na siya sugo, basahin ko ninyo sa New Testament. O asa nimo makaplagan? Nga kundi ka magsimba, o imo pasipalahan ang Domingo, o imo bang dili mo tagaan og bili ang adlaw nga igsisimba, tanawa ko na abay correspondence nga punishment. Kay kung sugo na siya, kay nakita din nga nag-violate. No? So nadigson, wala ma-issue. Sa panahon ni Jesus Christ, ni sa panahon sa apostoles, wa ka kakita nga nagdebate sila nga ang ilang topiko, adlaw ipagpahulay, gipulihan na sa Domingo. Wa kay mabasa diri. Mao bitaw mo yung nga asa man ta, manangkong og mga ebidensya. Nga kana siya mo, ang adlaw isisimba. Bueno, dili na to mabasa lang atong mga kaluluhan, atong mga pastor, ang atong mga kaparian, kay pagmata nila, Domingo naman good. But try to research. Uting kaya ang balang kasulatan, og baliki ko ninyo, tawagi ko ninyo, imo ba kong i-text, no? Kay napamagyapon ng challenge igsoon nga adunay pahalipay nga mahatag kung makaprove ka nga ang Domingo mao ang adlaw nga igsisimba gisugo sa Dios puli sa adlaw igpapahulay. Okay? So boy na mga pinangga mo man na ilaman sad na siya, pero kung gusto ta mahimong biblical, kana bitang gitawag sa ubang Protestant nga gitawag na to og sola scriptura, Bible and Bible alone. I-prove kuno sa Bible. Dili ka kabasa nga adunay sugo nga ang unang adlaw sa semana puli sa adlaw ipagpahulay. Sugin lang ko kamo dili biya na gamay nga isyu sa mga Hudiyo. Dili na gamay nga isyu sa Hudiyo. Dili sa na gamay nga isyu sa Dios. Kay Dios mo'y naghimo ni ana, Dios mo'y nagdeklarar ni ana, sukad pa kaniadto buino natay kolor atong dawaton.